Mayang buntag kaniyong tanan mga igsuon diha sa atong buhi nga Dios. Ang atong naandan nga pagsaulog sa Mother's Day mo man gyud ang ikatulo nga Domingo nining bulan sa Mayo. Bisan ang tibuok nga kalibutan nagsaulog sa Mother's Day, ang uban gani nagsaulog naman sa Mother's Day ni atong miagi nga Domingo. Apan sa gihapon karong buntaga, mugreet sa gihapon ako sa matag usa ka inahan, Happy Mother's Day o Happy Lord's Day. Salamat usab karong buntaga nga kita makatigom sa paghiusa sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mapasalamaton kita nga kining mao nga higayon ato kining gihandom nga oras ug panahon aron kita paminaw sa iyang mensahe. Karong buntaga mga igsoon, ako paambit kaninyo sa mensahe sa pulong sa Dios. Ako kining giuluhan ang dakong panulundon gikan sa usa ka inahan. Ang dako nga panulundon gikan sa usa ka inahan. The greatest legacy from a mother. Ato kining mapamalandungan ug ato kining mabasa gikan sa libro sa Proverbs chapter 31 verses 1 to 9. Kung ang inyong mga Biblia naandam na, ato kining basahon ang pulong sa Dios sa verse 1. Mao kini ang mahinungdanong mga tambag sa inahan ni Hari Lemuel ngadto kaniya. Ikaw ang minahal kong anak nga gihatag sa Dios kanako tubag sa akong mga pagampo. Kini ang ikasulti ko kanimo. Ayaw usiki ang imong kusog ug salapi alang sa lawas nung katagbawan uban sa mga babayi, kay daghang hari ang napukan tungod niini. Lemuel, matnguni kini. Ang mga hari ug mga pangulo angay nga maglikay sa bino, kay kung makainom na gani sila, makalimtan nila ang mga balaod o yatakan lang nila ang katungod sa mga kabos. Verse number 6, maoy hatagig bino, kadtong hapit na mamatay o kadtong naganto sa labihang kasakit, paim na sila, aron malimot sa ilang kakabos o mga kasubo. Verse 8, sulti aron pagpanalipod sa mga taong walay mahimo sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon. Panalipdi ang katungod sa mga dinaog-daog. Sulti aron pagpanalipod kanila ug ang imong paghukom kinahanglan ipasubay gayod sa hustisya. Panalipdi ang katungod sa mga kabos ug timawa. Magaampo kita. Ginoong Dios, niining kabuntagon, ikaw na pud among pasalamatan. Salamat sa imong paghatag kanamo kagawasan ug pagpili nga kining mga mensahe gikan sa imong balaang kasulatan amo na usab nga mapatalinghugan. Salamat sa kauhaw, salamat sa kagutom nga imong gibutang sa among kasing-kasing nga dili na mo sipyaton ang pagpaminaw sa imong mga pulong. Salamat ining tanan, in the mighty name of Jesus Christ I pray all these things. Amen and amen. Karong buntaga atong hunahunaon ang mga inahan karon. Gusto nako nga daygon ang atong mga inahan. Sultihi imong tapad bisag ulahi na Happy Mother's Day. Balik-balik sa gihapon nga tagaan nato og pagpasidungog ang atong mga inahan. Ang papel og tahas sa inahan. Kaniadto wala gyud ni hatagi og higayon nga sila mapasidunggan. Apan ang pulong sa Dios nagpasidungog sa mga inahan ug mausab kita nga kanaangay natong buhaton sa atong mga kinabuhi. Nganuman, tungod kay ang kinabuhi sa usa ka inahan makaapekto kini sa mga tao sa daghang mga pamaagi. Labaw sa tanan sa lawas ni Kristo nga gilangkuban kini sa nakalain nga mga matang sa kinabuhi. Makasulti ta nga daghang mga klase nga mga inahan. Dunay mga stepmoms, adunay mga lola nga nagtuman sa papel sa inahan. Aduna po yung mga inahan nga nagpadako sa mga bata nga managsama nga ila kining gikustodiya sa ilang kaugalingon.
aduna may mga kinsa dili mama nga nangandoy pud nga mahimo silang inahan. Aduna po'y mahimo nga inahan nga gipili alang sa nakanilaing mga hinungdan. Aduna po'y mga inahan nga nawad-an sa ilang mga anak. Aduna po'y mga inahan nga dili nakaila sa ilang mga anak tungod ni ining sakit nga Alzheimer. Busa hagit sa kanato nining adlaw sa mga inahan nga ato gisaulog sa ikatulo nga Domingo nining bulan sa Mayo nga kining mga inahan nato dili lang ipaabot ang pagbati pinaagi sa mga greeting cards. Salamat sa atong mga kabataan no nga nag-andam sila niya atong miagi nga Domingo sa pinasahi nga paagi nga mag-greet nila ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga inahan. Apan mga kaigsunan atong hibaluon nga usa kini ka identity sa usa ka tawo. Nga tawgon og termino nga inahan, amahan, ang uban pod mga doktor, mga magtutudlo, mga inhenyero, mga abogado, bisan unsang level nga mahimo natong gamiton. Apan sa pulong sa Ginoo, diha sa Galacia 3:28, there is neither Jew nor Greek. There is neither slave or free. There is no male and female, for you are all one in Christ Jesus. Walay Hudiyo, walay Gresyanhon, walay ulipon ni gawasnon, walay lalaki ni babayi, kay kamong tanan usara diha kang Kristo Jesus. Unsa gani? Diha kang Kristo Jesus. Ang atong identity, labing mahinungdanon nga kana mao ang realidad sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Tungod kang Kristo Jesus, naghatag kanato ni og usa ka pagkamahinungdanon sa kinabuhi na atay kalipay gidawat ta sa atong langitnon nga mahan aduna tay paglaom diha kang Kristo Jesus. Busa sa atong mga tagstagsa ka kinabuhi nini buntaga karon, unsa kaha ang pinakadako nga panulundon nga mahatag sa usa ka inahan sa iyang mga anak? Kinahanglan ato ning mahibaluan ug ang mga inahan niini kung wala kamo makahibalo niini, dili lang sa mga inahan, mga amahan, mga bata, mga apuhan, ug mga sulo nga mga ginikanan. Ang usa ka inahan gyud sa klaro lang sila ang makahatag og dako nga epekto sa daghang mga butang. Busa ang pangutana karon, unsa ang labing maayo nga butang nga mahatag sa usa ka inahan diha sa iyang anak? Ang Biblia ato ning susihon dinhi sa Proverbs 31. Daghang nahingangha dinhi tungod sa nakanalain nga paghulagway nining bahina sa balaan nga kasulatan. Ug atong tan-awon dinhi nga susihon nato ang usa ka biblikanhon nga inahan diha sa iyang anak. Siya usa ka murag dili katuuhan nga inahan. Wala usab kita makaila kaniya. Apan kining bahin sa balaan kasulatan ang akong gipasabutin ni ang mama ni Lemuel. Siya usa ka talagsaon nga babayi. O gihatagan niya ang iyang anak og labing maayo nga panulundon ug unsa kana kaha nga panulundon. Musa importante nga ato nang tun-an karon ang Proverbio Kapitulo 31, versikulo 1 ngadto sa 9. Unsa ang panulundon nga ang usa ka inahan maka-impluwensya sa iyang anak? Mao kini. Number 1, ang Dios nagamit sa Dios nung kinaiya sa usa ka inahan. Ikaduha, ang Dios nagamit sa Dios nung tambag sa usa ka inahan. Atong tun-an ang unang panulundon nga ang usa ka inahan maka-impluwensya sa iyang anak. Unsang matang sa panulundon, ang Dios nagamit sa Dios nung kinaiya sa usa ka inahan. Ato ning mabasa sa bersikulo 1 ngadto sa 2. Mao kini ang mahinungdanon nga tambag sa inahan ni Hari Lemuel ngadto kaniya. Ikaw ang minahal kong anak nga gihatag sa Dios kanako
tubag sa akong mga pagampo, kini ang ikasulti ko kanimo. Kung maghisgot kita sa libro sa Proverbs, mao kining basahon nga naa ang kaalam sa Biblia. Basahon sa kaalam sa Biblia. Gihatag kini sa Dios isip usa ka poetic book sa Israel. Gihatagan sila usa ka kasuguan aron ipadayag nga na kanila ang iyang kinaiya o kabubuton. Kung maghisgot ta sa kasuguan nga mao ang Torah, naglibot kini sa kasuguan nga adunay praktikal nga mga tambag alang sa sitwasyon sa kinabuhi. Ug siyempre, nining kabuntagon, kadaghanan gisulat ni Solomon ang dili tanan nga naa sa proverbio. Apan kining nagsulat sa Proverbio 31, mao si Haring Lemuel. Kinsa day siya? Wala kita kibalo, apan gisgutan kini diha sa Biblia ug walay record sa Israel nga adunay usa ka hari nga ginganlag Lemuel. Diin man magkuha si Lemuel ang iyang kaalam. Dayag kaayo nga nakuha niya kini kadaghanan gikan sa iyang inahan. Bisan kinsa siya atong nahibaluan nga ang iyang inahan dakong epekto gayud sa iyang kinabuhi. Ug mao kini ang unang gigikanan o tinubdan sa impluwensya unsa gani mao ang Dios nun nga kinaiya sa usa ka inahan. Giunsa nato pagkahibalo nga siya nagpakita sa Dios nun nga kinaiya. Atong bantayan dinhi ang pulong sa bersikulo 1. Nagsulti ang pulong sa verse 1. Mao kini ang mahinungdanong mga tambag sa inahan ni Hari Lemuel ngadto diha kaniya. Ang first nga timailhan dinhi diha sa pangalan. Pangalang Lemuel. Mao kini ang gihatag sa iyang anak nga lalaki nga mao si Lemuel diha sa atong pagbasa ni ining basahon sa pulong sa Ginoo. Kung maghisgot tag Lemuel, ang Lemuel nagpasabot nga iya sa Dios. Giila sa mga ginikanan ni Lemuel unsa nga ang ilang anak gikan sa Ginoo ug iya sa Ginoo. Mahinungdanon biya kaayo kanato kini. Mao kini pagpanghimatuod kanato nga mga ginikanan, kanato nga mga apuhan. Kining atong bata, dili ato. Hangtod sa hangtod. Nganuman, tungod kay ang atong mga kabataan, gikan sa Dios ug busa iya siya sa Dios. Mao kana ang timailhan sa pangalang Lemuel. Ang mga kabataan karon nato, mamili silang mga pangalan nga mga westernized. Mga pangalan nga doble na ang pangalan. Apan ang gigamit nga mga pangalan diha sa ilang pagkuha sa ilang mga anak naagi kahulugan diha ni anak. Ikaduha nga timailhan mao ang pagbalik-balik sa pag-mention sa pangalan nining bahina sa balaan kasulatan. Ang pulong sa Ginoo, unsa anak ko ug unsa o anak sa akong taguangkan ug unsa o anak sa akong mga panaad, o my son, o son of my womb, o son of my vows. Kining pagbalik-balik sa ikatulo nga kahimtang, naghatag kini kanato og usa ka seryoso nga buhaton alang sa usa ka inahan. Number 1 nga nakahimong seryoso kaniya. Una sa tanan, giseryoso niya ang pagkainahan. Akong anak, minahal kong anak iyang giingon. Ang anak sa akong taguangkan, tubag sa akong pagampo nga gitawag niya siya. Dili lalim ang pagkainahano. Wala tingali inahan karon nga muingon siya nga dili ko seryoso sa akong pagkainahan. Dili lalim ang gikan sa pagmabdos ni anang mao nga bata naa sa sulod sa iyang taguangkan siyam ka bulan pag-antos pagbati ngadto sa iyang pagpanganak.
makasulti ko nga ang matag inahan seryoso sila nga nahimong inahan. Ikaduha, giseryoso niya ang iyang mga panaad. Unsa nga mga panaad? Klaro nga ang inahan ni Lemuel naghimo gyud panaad at tubangan sa Dios. Sama sa gihimo ni Hana ngadto kang Samuel. Unsa gisulti dinhi sa pulong sa Dios sa NIV nga version, ang tubag sa akong mga pag-ampo. Kung atong mabasa ang Proverbio chapter 2 verses 16 to 17, mao kini ang tubag sa pag-ampo sa inahan ni Lemuel. Mahilikay ka usab sa daotang babayi nga mudani kanimo, pinaagi sa matahom nga mga pulong. Babayi nga maluibon sa iyang bana, ug nalimot sa iyang balaang mga panumpa ngadto sa Dios. Igsuon, kamong mga inahan, dili basta-basta biya nga muhimo panaad sa Ginoo. Sama sa inahan ni Lemuel, sa dihang gitubag ang iyang mga pag-ampo. Kining maong inahan, iyang gihimo, gituman, o ang Dios nagtubag diha sa iyang pag-ampo. Usa ka kadako nga impluwensya kini sa usa ka inahan nga seryoso ang iyang relasyon sa iyang buhi nga Dios. Kini nagsugod nga impluwensya ang kinaiya sa iyang pagkatawo. Dili ang lang tingali mga inahan, mga amahan usab, nga gusto nato nga magtubo ang atong mga anak aron magkinabuhi alang sa Dios sa realidad sa pagkinabuhi nila nining kalibutan. Mao nga ang atong kinaiya makahatag kini og dako nga impluwensya. Ang ikaduha nga panulondon, ang usa ka inahan maka-impluwensya sa iyang anak dili lang sa iyang Dios nun nga kinaiya, apan usab ang iyang Dios nung tambag sa usa ka inahan. Mga inahan ining puntuha paminaw kamo. Maayo man og dautan, naa ka sa unsa labing influential nga posisyon nga ikaw gyud magtatambag aron maangkon kini sa imong mga kabataan. Ikaw naghulma gikan pa sa gagmay sa ilang pagkabata ni anang maong tambag nga ilag yun nga nadunggan, hantod nga sila mudako ug mahinungdanon kini nga makahatag kining dako nga epekto sa atong mga kabataan. Nining tungora atong makadahi kita sa inahan ni Lemuel. Ang iyang katuyuan isip ginikanan mao ang pag-andam sa iyang anak nga magkinabuhi alang sa Dios sa tinuod nga pagkinabuhi nga naagi reality nining kalibutan. Nahibal-an niya nga kining mao nga anak kinahanglan gyud og kaalam gikan sa Dios nga hangtod nga sila mubiya sa atong poder. Magkinahanglan sila sa atong tambag. O kana mo'y gibuhat sa inahan ni Lemuel, prangka niyang gisulti sa iyang anak ang tinuod nga kinabuhi. Asang dapit kini, naghatag og tambag ang inahan ni Lemuel. Dinhi sa versikulo 3, naghisgot kini mahitungod sa mga babayi. Unsay pulong sa Dios sa versikulo 3, ayaw usiki ang imong kusog og salapi alang sa lawas nung katagbawan uban sa mga babayi kay daghang hari ang napukan tungod niini. Usa kini kapag istoryahanay alang sa usa ka inahan nga gikinahanglan sa iyang anak nga lalaki. Naghisgot siya dinhi og seryoso nga kahimtang sa iyang anak nga lalaki bahin sa mga babayi. Busa importante daay kini nga kamong mga batan-on nga nagapaminaw nining buntaga, sunod sa inyong desisyon nga nagsali kamo kan Jesus Christ. Walay labing mahinungdanon nga desisyon nga inyong buhaton sa kinabuhi kaysa pagpili sa mahimo ninyong kapikas sa kinabuhi. Ang inyong mga kinabuhi naa mamoy kaalam. Apan ang mas maalamon nga makatambag diha kaninyo o makadawat kamo niini gikan sa inyong Dios nun nga
gigikanan sugod gyud sa inyong inahan sa inyong pamilya. Unsay gipahibalos sa inahan ni Lemuel dinhi? Iya gyud nga gipahibalo nga dunay duha ka matang sa mga babayi. Ang una niyang gipasidaan mao ang bahin sa dili maayo nga matang sa babayi. Si Lemuel, usa ka adlaw ni ana, mahimo na siyang hari. Unsa man ang makadaot og paglaglag sa mga hari nga gipasidaan sa iyang inahan. Matud pa sa iyang inahan sa versikulo 3, ayaw o siki ang imong kusog og salapi alang sa lawas ng katagbawan uban sa mga babayi kay daghang hari ang napukan tungod niini. Si Solomon usa ka bantog nga hari. Sa tinuod lang labing maalam siya nga tawo sukad sa mga kinabuhi kaniadto. Bisan kinsa dili gyud makalimot kung unsay hinungdan sa iyang pagkahulo. Matud pa sa 1 Kings chapter 11 verse 1. Si Hari Solomon daghag hinigugmang mga babayi nga langyaw. May anak sa hari sa Ehipto, may mga Moabihanon, may mga Amonihanon, may mga Edomihanon, may mga Sidohihanon, ug may Hitihanon nga iyang naasawa. Kung specific pila ka buok asawa niya, 1,000 ka mga babayi. Ug si Solomon dili lang ang katapusang lalaki nga nakigbisog ni ining mao nga lugar. Ang gidaghanon sa mga lalaki nga nabiktima ni ining maong matang sa hilig sa mga babayi. Naghatag sa ilang kasing-kasing sa sayop nga matang sa babayi nga dili gyud maihap. Busa importante dinhi, gihangyo ni Lemuel. Pinaagi sa iyang inahan, nagpasalamat siya nga nagpasidaan niini nganha kaniya. Bahin sa dili maayong klase sa babayi. Unsay sulti niya sa verses 3 and 4 and 8, ang pulong sa Ginoo sa Proverbs chapter 5. Ang mga ngabil sa daotang babayi tam-i sama sa dugos ug ang iyang mga halok hawot sama sa lana sa olibo. Apan inikahuman sa tanan, ang ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan ug ang kasakit sama sa samat sa espada. Likay niya ng matanga sa babayi, ayaw pagduol bisan sa pultahan sa iyang balay. Unsay sulti sa Proverbs chapter 6 verses 20 to 26, anak, buhata ang gisugo kanimo sa imong amahan ug ayaw giyud kalimti ang gitudlo kanimo sa imong inahan. Itisok ang ilang mga pulong diha sa imong kasing-kasing ug isilsil sa imong alimpatakan kay ang ilang gitudlo magtultol kanimo kung magpanaw ka ug magbantay kanimo panahon sa kagabhion ug magtambag kanimo panahon sa adlaw. Ang kasuguan mao ang suga, ang mga pagtulunan mao ang kahayag ug ang mga pagbadlong mo'y magtudlo kanimo unsaon pagkinabuhi. Makalipay kini kanimo gikan sa daotang babayi o sa malamaton niyang mga pulong. Ayaw pagtintal sa iyang katahom ug ayaw palitag sa iyang madanihong mga mata. Mahimong bayaran lamang ug usa ka buok pan ang usa ka daotang babayi apan ang pagpanapaw makaparot sa lalaki. Atong mabantayan dinhi ang responsibilidad sa pagpakigistorya sa atong mga anak, bahin sa kaibog ug sa pagkamahiuyonon. Daghan pang henerasyon ang moabot. Gani sa atong mga broadcast sa media, wala gyud magtudlo pagsugilon sa plano sa pagkaginikanan ug mao ni kamatuoran nga mao kini ang gitambag ni Lemuel ngadto kaniya nga kinahanglan magbantay siya sa dili maayo nga matang sa babayi. Mausab ka na. Sa versikulo 10 ug 30 ngadto sa 31, nagpasidaan siya bahin sa dili maayo nga matang. Siya usab nagpahibalo siya mahitungod sa husto nga klase nga babayi. Matud pas versikulo 10, ang buotang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas apan pagkalisod nga pangitaon. Mao kini ang yano nga pagsulti sa balaan nga kasulatan.
Ang puntos dinhi, ang inahan ni Lemuel nagtanyag kaniya sa Dios nga tambag. Bisan bahin sa usa ka malumo nga hilisgutan sa mga babayi, mga inahan og mga amahan. Ang pangutana karon, gitabangan ba nimo ang imong anak niini nga dapit? Kung wala pa, kinahanglan magsugod ta og sayo. Salamat sa mga inahan nga maogi una nga muhimbis, mo hatag og evaluation ug mohatag og tambag alang sa atong mga anak nga babayi ug anak usab nga lalaki kun angayan bagyod nga mamahimong kapika sa ilang kinabuhi. Ang bersikulo 3 naghisgot mahitungod sa mga babayi. Ang 3 ug 4 naghisgot usab kini mahitungod sa integridad sa trabaho. Matud pas pulong sa Ginoo, ayaw o siki ang imong kusog ug salapi alang sa lawas ng katagbawan uban sa mga babayi. Kung sisulti dinhi, kay daghang hari ang napukan tungod niini. Lemuel, matnguni kini ang mga hari ug mga pangulo angay nga maglikay sa bino. Atong bantaya dinhi ang bersikulo 3. B. Kay daghang hari ang napukan tungod niini. Lemuel, matnguni kini ang mga hari ug mga pangulo angay nga maglikay sa bino. Ato ning hatagan og pagtagan. Usa ka adlaw, si Lemuel magkatrabaho na. Og mahinungdanon diha sa iyang trabaho nga iyang mahibaluan nga naay dakong responsibilidad. Siya mahimong usa ka leader, usa ka magmamando, ug mahimo siyang hari. Ang kanang matang sa trabaho, usa ka na ka paghatag sa dako nga pribilehiyo. Ingon nga usa ka hari, makuha niya ang iyang gahom, makuha niya ang kahimuot, ug makuha niya ang labing kaayo sa yutan-on nga mga blessing ug mga panalangin. Naagid akong tentasyon. Magatubang siya kanunay sa presyur nga makompromiso siya sa iyang integridad sa iyang pagpanarbaho. Ang presyur diha sa sensual nga paagi nga nakita lang nato ug lain ang atong nakita sa daklit lamang naa ang tentasyon. Ang puntos nini unsa man ni? Siya adunay usa ka inahan nga naghatag kaniyag praktikal nga tambag bahin sa integridad sa pagpanarbaho. Bisan wala pa kini makakuha sa iya nga trabaho si Lemuel. Giandam niya siya alang sa trabaho nga naagi presyur, na ipitos nga trabaho ngadto sa unahan nga panahon. Aron gusto niya nga ang iyang anak maandam niini. Busa pinaagi sa iyang kagulingon giangkon ni Lemuel. Gisultihan niya kita nga ang iyang anahan nagtabang kaniya nga mahibal-an kung unsa ang pagpasidungog sa Dios sa trabaho. Naibal-an nato kini ang pagkamaayo sa ginikanan nga ang Dios naagi communication ba sa tali anak og inahan. Ug sa maong matang sa kalidad sa pag-inistoryahanay, maghatag yun og oras niini. Salamat sa kinabuhi sa inahan ni Lemuel. Nga ang maong matang sa inahan kanunay gyud mo communicate diha sa iyang anak labi na sa trabaho. Mga inahan nga mo alalay sa iyang mga kabataan gikan pa sa pag-apply sa trabaho ngadto nga makatrabaho na ngadto nga diha sulod sa trabaho. Nagtudlo nga dili gyud mo compromise tungod kay ang pagpanarbaho sa usa ka anak sa Dios. Wala siya magtrabaho diha sa mao nga gitrabahoan niya apan nagtrabaho siya tungod og alang sa Ginoo nga maghatag kaniyang integridad sa iyang kaugalingon nga musihag si Kristo nganha diha kaniya. Naghisgot kini og babayi. Naghisgot kini sa integridad sa trabaho. Naghisgot usab kini mahitungod sa bino.
ato ning mabasa sa 4:5-6. Verse 4, Lemuel, matnguni kini. Ang mga hari o mga pangulo angay nga maglikay sa bino. Kay kung makainom na gani sila, makalimtan nila ang mga balaod ug yatakan lang nila ang katungod sa mga kabus. Usa kini ka praktikal nga pakigpulong sa inahan tali sa iyang anak nga lalaki. Ang iya lang yun nga gipahinumdum diha ni ana nga ang usa ka maalamon nga inahan. Nagsulti siya, anak, mahitungod sa alkohol ug sa bino. Kinahanglan nga matabangan ka ni ining mao nga bahin. Tungod kay daghang mga rason karon sa mga batan-on nga sila mas labi nga maalamon kung makadimdim na sila og bino. Apan mga kaigsunan, kung unsa man ang natilawan nila, once is not enough. Muabot gyud ngadto sa pagkahubog, pagkapalahubog ug dili na nila hatag kung unsay husto nga angay buhaton nga maalamon nga desisyon kung wala sila makadimdim ni anang maunga matang sa bino. Apan kung ikaw magsugod na o pagdimdim ni anang maunga bino, naa na po'y sigarilyo. O sa maong sigarilyo, ang maunga social life sa imong mga anak. Mahikalimot na sila nga naagoy babayi o sulod diha ni ana, naa na po'y droga nga makalimot na sila sa ilang mga kahimtang. Igsuon ni ining kabuntagon. Mauni ang angayan natong itambang ngadto sa atong mga kabataan. Maglikay gyud sila ni ining maong matang sa bisyo. Kay magkanit-kanit kini dunay chain nga reaction nga ang atong mga kabataan nga mag-indulge sila ni ining maong matang sa bisyo. Sugod sa ginagmay ngadto sa dinagko. Sugod sa ginagmay nga pag-inom ni ini, pagdimdim sa ginagmay apan dinagko na musulod ang lain nga bisyo o kana maoy makapadaot diha sa atong mga kabataan. Importante kini nga atong i-monitor kanunay. Nagmata lamang kita sa buntag nga kining atong mga kabataan naa na diay nianang maong matang sa social life diha sa ilang kinabuhi. Busa importante kayo kini nga matud pa sa inahan ni Lemuel alang sa mga kana siya kinahanglan nga kining mao nga tambag ipaabot gyud nganha kanila. Naghisgot sa mga babayi, naghisgot sa integridad sa trabaho, naghisgot sa alkohol ug bino ug sa katapusan naghisgot kun unsaon pagtratar og tawo. Unsay sulti sa bersikulo 8 ug 9, sulti aron pagpanalipod sa mga taong walay mahimo sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon. Panalipdi ang katungod sa mga dinaog-daog. Sulti aron pagpanalipod kanila ug ang imong paghukom kinahanglan ipasubay gayud sa hustisya. Panalipdi ang katungod sa mga kabus ug timawa. Atong hinumduman dinhi nga si Haring Lemuel naa siya usa ka katilingban nga naa ang monarkiya. Ang hari ang magkontrol. Aduna siya gahom. Muabot na ang adlaw nga mugahom si Haring Lemuel. Sa sayo pa, gituluan siya siyang inahan. Gamita ang imong posisyon sa pagserbisyo sa uban. Dili ang imong kaugalingon pagkanindot nga tambag ni ini no gikan sa iyang inahan. Pagtinguha nga matabangan ang uban, labi na ang mga mahuyang. Ayaw pagdumili sa imong gahom Lemuel. Gamita kini alang sa maayo. Busa, makita nato nining bahina sa balaang kasulatan. Matud pa sa inahan ni Lemuel. Pagsulti, pag-apil, bukha ang imong baba, paghukom nga dunay patas, dipinsahi ang katungod sa mga kabos o mga pagkinahanglan. Di ba? Practical kaayo.
Mga inahan, mga papa, atong tudluan gyud ang atong mga anak kung unsaon nato pagtartar sa mga tao. Kung unsaon nato usab sa pagpakikistorya sa mga tao. Kung unsaon labaw tanan sa pagtahod sa mga tao. Labi na nga kadtong kinabuhi sa inahan ni Lemuel, iya kining gibuhat ngadto sa iyang anak. Nga importante kini nga usahay sa atong kaugalingon labi na karon sa mga millennials. Ang atong mga kabataan lagmit kanunay lang ma-focus sa ilang kahugalingon. Naghuna-huna sila nga ang kalibutan naglibot diha sa ilang environmento. Mao ka nang atong itudlo diha kanila nga higugmaon nila ang Dios o higugmaon usab nila ang ilang mga silingan. Kinahanglan itudlo nato nga mahimo silang alagad aron magamit sila sa gingharian sa atong buhi nga Dios. Busa importante ay kini ang pagtratar sa mga tao. Gani karon ang mga millennials dili tanan nga mga walay batasan sa ilang pagtratar nganha sa ilang mga magulang nga mga edad. Wala nay mga respeto. Gani ang ilang buhat karon panahon sa kagabion, mingon na lang sila og BA diha noy, BA diha nang. Dili na ingon nga mayong gabi ma, mayong gabi diha papa. Dili na mo amin. Wala nay paghimo sa ilang kagalingon nga pagtratar sa uban nga mga tao. Gani sulod diha sa panimalay nga mosulod lang si diha sa ilang mga panimalay. Ingon nga mga iro nga wala gyud pagpakabana diha sa palibot kung si kinsa man ang naa sa sulod. Busa importante kini nga tambag alang sa atong mga kaugalingon nga kining bahina sa balaan nga kasulatan. Usa kini ka prangka nga ang atong mga kinabuhi mao ni gitambag sa inahan ni Lemuel alang diha sa iyang anak. Naay usa ka kasagaraan nga sugilanon sa katawhang bahin sa pagkainahan. Usa kini ka sugilanon nga dili tinuod. Unsa ilang gisulti ang pagkahimong inahan dili usa ka tinuod nga trabaho. Ang pagkahimong inahan dili usa ka tinuod nga trabaho. Kini nga sugilanon mikaylap yan Gani ang simbahan na biktima niini. Nga kining mao nga trabaho dili gyud lalim ang pagkainahan. Labi na sa pagpadako sa mga bata ug labaw tanan pagkinabuhi alang sa Dios niining kalibutan na usa ka tinuod nga trabaho o kinahanglan kitang magdasig sa usag-usa dinhi. Ang ikaduha nga dili tinuod nga sugilanon, ang usa ka inahan kinahanglan dili ipahamtang ang iyang value sa iyang anak. Ngao kini ang pagtuo sa usa ka tawo nga personal o pribado lamang kini nga butang alang sa usa ka inahan. Gitugutan lamang siya nga sa iyang kaugalingon, tingali sa ilang kinabuhi, taman ra siya sa pagpanganak niya ng maong nga bataa. Apan igsuon na sayop sila. Sama sa kinabuhi ni Lemuel, ang iyang inahan nakahatag og dako nga epekto ug siya usab mas sinungtanon. Musa importante ay kanato karon nga aduna bay inahan sama sa inahan ni Lemuel. Usa ka inahan nga nag-andam kanimo aron mabuhi alang sa pagkinabuhi sa tinuod nga pagpuyo nining kalibutan. Salamat sa Dios sa matag usa kaninyo. Ug pasalamatan nato ang atong mga inahan nga kana siya naghatag sa kinasingkasing sa ilang hunahuna sa tibuok nilang kusog aron mahimo kung unsa man ang epekto ug impluwensya nga maabot ngadto sa ilang mga kabataan. Busa mahindungdanon alang kanato nga kung dunat kitay pagkapakyas sa atong mga kinabuhi, ang mga inahan nga wala mohimo niini, importante nga sa atong mga kinabuhi ug sa inyong kinabuhi muhatag ug kana sa inyong mga kaugalingon buhat kana
dili pa ulahi. Apan naapay daghang mga panahon. Bisag na nagko na ang atong mga kabataan, ug wala sila makahimo sa pagtambag ni ang maong matang sa pagtambag, ang mahinungdanon diha ni ana nga doon na sila'y puhon nga mga kabataan nga ila usab nga magamit sa ilang pagkainahan nga kana wa nimo mahimo apan mahimo sa imong anak nga nahimo na usab nga inahan karon. Mao kini ang tinubdan sa impluwensya nga gigamit sa Ginoo. Unsa iyang gigamit? Ang Dios nagamit sa Dios nung kinaiya sa usa ka inahan. Ikaduha, ang Dios nagamit sa Dios nung tambag sa usa ka inahan. Salamat sa pulong sa Dios nga niining kabuntagon nadunggan na usab nato ang mensahe niining bahina sa Balang Kasulatan. Ang dako nga legasiya nga ikahatag sa usa ka inahan ngadto sa ilang mga kamataan. Salamat sa pulong sa Dios. Mag-ampo kita. Ginoo, mapasalamaton kami nga kining kabuntagon daghang mga inahan nga napanalanginan sa imong mga pulong. Dili lang mga inahan apan kami usab nga mga amahan. Amo gyud nga ibilin ang legasiya. Pinaagi nga makita nila sa among kinaiya. Kinaiya nga Dios nun. Nga maabot namo kanila ngadto ang kinaiya nga mga Dios nung tambag. Aron sa ilang mga kinabuhi sa dihang sila mubarog na usab sa ilang kagalingon nga pamilya isip usa ka ginikanan. Dili nila mahikalimtan ang gibuhat sa ilang mga ginikanan. Salamat sa imong mensahe ug ako nagtuo nga kini nakahatag og paglig-on sa ilang relasyon diha sa ilang pamilya isip mga ginikanan ngadto sa ilang mga kabataan. Dalaygon ka o Dios sa imong mga pulong. In Jesus' name, I pray all these things. Amen and amen. God bless you. Usmo nako Happy Mother's Day o sa umaabot nga panahon atong pag-ampo nga kining atong kasinatian karon nga kining maong ginatawag og modified community quarantine, mahimo na kining normal. Ug makahimo kita pagkitaay sa usag-usa diha sa pagsimba sa atong buhi nga Dios dinhi sa atong iglesia sa Iligan City Community Church. Usmo nako, God bless you.